Adlaw nga Domingo karon mga kaigsuunan, petsa 18 sa bulan sa Setyembre tuig 2022. Karon ang ika-25 nga Domingo sa tuig ordinaryo. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas kapitulo 16 bersikulo 1 ngadto sa 13. Ug miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an. Dihay usa ka dato nga may piniyalan ug gisuginlan siya nga ang iyang salapi giusik-usikan lamang sa iyang piniyalan. Busa iyang gitawag ang piniyalan og ingnan. Unsa man kining akong nadungog mahitungod kanimo. Hatagi akong hingpit nga husay sa imong pagdumala sa akong katigayunan kay sukad karon dili ka na piniyalan. Busa miingon sa iyang kaugalingon ang piniyalan. Papahawao na ako sa akong agalon, unsa na may akong buhaton. Wala ako'y igong kusog sa pagtrabaho ug bugat ug maulaw usab ako nga magpakilimos. Mao kini ang akong buhaton. Aron kun papahawao na ako sa akong trabaho, may mga higalaon niya ako nga mupasaka kanako sa ilang balay. Busa iyang gitawag ang tanang mga utangan sa iyang agalon. Ang una iyang gipangutana, pila bay utang nimo sa akong agalon? Usa ka gatos kataro nga lana mitubag ang tao. Ania ang imong bali. Lingkod og 50 lang ang isulat matod sa pinihalan. Og giingnan niya ang usa. Og ikaw, pila may imong utang? Usa ka libo ka bakid nga trigo mitubag ang tao. Ania ang imong bali. 800 lang ang isulat ingon ang piniyalan. Ang agalon niining tikasan nga piniyalan midayeg kaniya tungod sa iyang inantigo nga buhat. Kay ang mga tao niining kalibutana mas maantigo mo dumala sa ilang buluhaton kaysa mga tao nga iya sa kahayag. Og si Jesus mipadayon sa pag-ingon. Busa, sultihan ko kamo. Pagbaton kamog mga higala pinaagi sa mga bahandi iniining kalibutana aron inig kahurot na niini dawaton kamo didto sa walay katapusang puloy-anan. Kinsa kadtong kasaligan sa gagmayng butang kasaligan usab sa dagko og kinsa kadtong limbungan sa gagmayng mga butang limbungan usab sa dagko. Busa kun kamo dili kasaligan sa inyong paggamit sa bahandi iniining kalibutana kinsay mo piyal kaninyo sa tinuod nga bahandi. Og kun dili kamo kasaligan sa mga butang sa uban, kinsay mohatag kaninyo sa mga butang nga inyo. Walay tao nga mamahimong ulipon sa duha ka agalon, kay iyang dumtan ang usa, ug ang usa iyang higugmaon. Unungan niya ang usa, ug ang usa iyang tamayon. Dili kamo mahimong magpaulipon sa Dios ug sa salapi. Nga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo ay gud ikaw o Kristo.